ko ha. 85% sa mga krimen diri sa ato naglambigit o mga drug addict. Bisag mo anak ka sa mga jail facility. 85% sa mga kaso ana related gyapon sa mga drugs. Nganong gidakop kay namaligyag shabu. Nganong nadakpan kay naatlan nga nagsuyop. Nganong gidakop kay namusil o nagtama, nagtripping. Nganong gidakop kay ang lugos, tama kay tanan. Nganong gidakop kay nanulis, tama kay shabu. Nganong gidakop kay nangawat, tama kay shabu. Kasagaran sa mga krimen or kasagaran sa mga kaso nga giatubang ang mga tawhana, gumikan na gyapon ang ugat hinungdan shabu. Mao bitaw nga katapag-ingon ni Duterte nga wag tangon niya ang shabu sa Pilipinas o ang illegal drugs 3 to 6 months, daghan kay namakpak ato, daghan kayo ang gusto nga mawagtang ning shabu sa Pilipinas mga kabumbo. Apan nahuman na lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, wa pagyapon nawagtang ng nga shabu. Daghan gyapong shabu nga nagpabilin mga kabumbo. Mao na nga paglingkod ni Presidente Bongbong Marcos, namalik ang mga drug pusher, mga drug addict, namalik ang mga tulisan, mga kawatan, akyat bahay, ug uban pa. Nya kini mga tawhan nga mga drug addict, ug magtama ni mga kabombo, hilabi nagmaangol sa suyop, mangawat, manglabni, mukatkat og laing balay, mangawat ito akyat bahay, o di ba ka manulis, unyag magtama, kita dihag ka ng babae, luguson. Mo nadaghan kayo ang mga di unta angay mahitabo nga mabuhat sa usa ka drug addict kay wa man sa insaktong pangunahuna. Wala sa insaktong paminsar mga kabombo. Mo na nga katong panahon ni Duterte, grabe ang patay ato sa war on drugs. Mo na nga mga drug pusher, mga drug addict, mga tulisan kaniadto natarong sa unong katuig nga paglingkod ni Duterte. Apan pagnaog ni Duterte, namalik ang mga badlungon, ang mga sagbots katilingban, namalik. Mas bubintaha pa to ang peace and order panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kung ikumpara karon kang Bongbong Marcos mga kabombo. Kay lugak ra gyud kayo ang peace and order. Unya ang atong presidente balikon ako, iyang priority adto sa gawa sa nasod, mang-invite og mga investors, mang-invite og mga negosyante mo buog puhunan sa Pilipinas, magtukod og mga negosyo para maka-generate og income ang gobyerno sa Pilipinas, at the same time maka-generate og trabaho para sa mga katawahang Pilipino nga way mga trabaho mga kabombo. Mao na ang gifokusan karon ni Bongbong Marcos, lahi iyang approach. Kaniadto panahon ni Duterte na mga tulisan, kawatan, mga drug pusher, mga drug addict nga matay. Mao na mga badlugon kaniadto panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nagkintog yun mga kabombo. Nalipay ang mga badlungon pag naog na ni Duterte kay taasig utonggod, unom katuig ilang giagwanta. Tago-tago. Paglingkod ni Bongbong Marcos, lahi lugak kay Bongbong Marcos, asa ka mangita ana? Sa Marcos administration nahibuong ko nga si Ruben Padilla o si Senador Bato de la Rosa all out support man sa campaign sa war against illegal drugs ni Duterte kaniadto. Tok hangyo, di ka madaghangyo, patay. Kini si Ruben Padilla o si Senador Bato de la Rosa all out support ni ngadto sa war on drugs ni Duterte mga kabombo. Apan nahibong man lamang ko karon tuiga matud pa ni Ruben Padilla o ni Bato de la Rosa ang kini kuno mga drug addict biktima lang, dili kuno angay prisuhon. Ang prisuhon ang mga drug pusher lang, kay way mga drug addict kung walay na maligya. So ang angay prisuhon ang mga drug pusher, kaya ang mga drug addict biktima lang kuno mga kabombo. Di mada og di prisuhon, kadagang kriminal nga drug addict, kadagang rapist nga drug addict, kadagang tulisan nga drug addict, unya di prisuhon kay biktima lang. Wala ko kita sa logic diyan dapita mga kabombo nga moingon si Senador Ruben Padilla og si Bato de la Rosa nga biktima lang ni sila, biktima.
ang angay prisuhon ang kining maong mga drug pusher kay why mo suyop kung why na maligya. Di na madaoy. Para kanako prisuhon gyud po ng mga drug addict ug masakpan. Kay kada mga drug addict mga kabombo, labi nang magtama, imo nang badsaton, mamusil na, manunggab na, patay na. Kini mga drug addict ug magbiga na, manglugos na. Kini mga drug addict ug maangol na sa soyop, manulis na. Mo na mahingon ka dihag biktima, di ba nagbiktima oy? Ha? Delikado kayo dili prisuhon ng mga drug addict. Delikado dili na ma-rehab mang kabombo. Mao na natay gitawag og BBRC, Bagong Buhay Rehabilitation Center nga giusab na ang pangan, Cebu City Jail. Kaniadto Bagong Buhay Rehabilitation. I-rehab dato ang ato mga drug addict, dakpon prisuhon i-rehab. Mabutan dili mga religious aspect diha ug mga recreation nga mga activity diha sa Cebu City Jail para po nga matarong ang mga pineriso. Ang panunsaon pagtarong sa pineriso nga hastang shabu, cellphone, mga kontrabando, makasud bang gyapon sa Cebu City Jail. Natay CPDRC. Unsay meaning sa CPDRC? Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Ang mga kriminal, ang mga badlungon nakalapas sa balaod, dakpon, prisuhon, i-rehab sa jail facility, i-rehab sa presuhan sa probinsya para matarong mga kabombo. Ato sa palusot pipila ka mga importante